National Women's Month pa man gihapon ang Marso dong irin. Mga laki antos-antosi sa ninyo kay kuto pa ni sa Lunes, ha? Mga kasama, ang atong mga kababayin ang Pinay, dunay job offering paingon sa mga laing kanasuran kay 3,000 kuno ka job openings kasama abroad ang gina-offer karon. Ayan, unsa man pod nga mga trabaho dong irin. Okay, cruise ship. Uy, kay naday. Basta-basta cruise ship na trabaho. Dalar ginaday, dako kay nagsweldo day may yes, housekeeping, waiter, galley attendant, muraga naa ingon ang DMW initial daw naa sa 40,000 ang sweldong ekspektar no sa matag bulan. Unya ang mga nasod nga Saudi Arabia, Oman, UAE, Hungary ug Taiwan, napod sila yung mga job vacancies alang naman sa hotel industry. Wow. Okay, unya naapoy para sa mga nurses and caregivers. Naapoy nang inahanglag factory workers ug skilled workers sa Saudi Arabia ug mga beauticians og nail, mga kuko. Mga kuko. Katong maayo kayo mo kuanday kanabitaw nga pahak anang imong kuko nga dili mabunol. Yan ay mga color, mga design. Napoy mga managerial level positions mga kasama. So, para dili ma-scam. Manggid ni ang ato ang tumong dire, no? Para dili mo ma-scam kay nindot man nga mga offerings depende kung mao decision ninyo. Yes, ay mo giyas Ginoo kung paabrodon magid mo. Kung moingon ang Ginoo nga larga, adto mismo ang website sa DMW. Yes, tinuod na day myself. Para dili mabudol